Hello guys, welcome to my vlog. So happy Friday sa inyo. So good Friday. So nandito tayo sa aking farm, Charot. Nag-vlogger na ang tanan. Pero ako lagi mo kabiling vlogger nagdit sila. Vlogger na. Ako lagi mo kabiling tao mo picture din sa akong farm. Hala kadako. Di may yellow pa ni siya dai? Orange pa na. Ah, orange dai sana nini. Di ba yung juice? Ako kay ganito ko mag-juice. Ma-video ka niya lang ka ano? Mukat-kat ka ana ba niya mura kakabog kaayo pero doon dito kaayo. No? Katong mo lang ga. Ako dagko pagkitaan sa Facebook ato. Lagi no? Sige na lang, lingaw-lingaw na lang. Gadala na may isa ka prito. O katong hala kuyawa man nilangga arin hoy day arrange man kaayo ang kahoy. No? Di ako mo rin, ay lang pag-farm. Buing. Amo man. Buing. Para sa winter. Kanang gagmay. Namo chimney dai? Oh, Ay, mutabang sa guys kay mag gagmay ba para dali ra matingan. Hana ba? oh sakto no? Ay, nakaman naman dai ko. Nakaman naman dai. Ang tag mga gagmay kay para In my life as a farmers. hasindera dito sa ikat ko. Nasindira diri Abot sa sa Australia. Ay, Sayang tahong ni Carla din. tahong. Naman balik naman ko ng Australia. Ah, kini sagol ni aday. Ay mga gagmay dito. Para ligon. Sakto na oy ga dala di amog mga sagbot sa kuan. Para mo Nay pangan. So grabe guys. Sana all kayo din nakita very refreshing. Ang banana nga fruit ba? Hello. Ako ang kuan. Nandito tayo. Nakita tayo sa ko amday ko gapante. butang. Tawa ko saging ko pa kayo sa dai. Namo nga na uy si tasta. Agoy lami. Uy dai, grabe imong saging last time dai abang ay dai. Nagpangutan anay pamig na pa kabe. Ato yung tungaan. Mila oh, grabe. Ako rin mukhaon. May Ang ganda. maglabot ano ah? Tako kayo. Sana all gud rin dapita ay. Hala, kagwapa sa mga bulak, Diana. Uy. Tanawa, Day. Tanawa ko. Hala, kanindot. Sorry lang ga. Naipit yung mga kamay. Mga baki na po daan na. Mga mbak mo naging habis na Dili sana ka lang. baki kay takuban man dayon ng katungtuan. Tali to speaker. Gwapa, ano, uy. Daghana kayo eh. Daghana kayong kuwang saha. Kasi mo po nang bubuan, Day, di na. Nagbutang ako urea ka na ba fertilizer ba? Kani mo